nato diri sa Barangay Pagahan. Unang-una, nagpasalamat usab kita sa Ginoo sa pamilyang Sakay nga naghatag nato higayon. Nalipay ko kay pamilya nato si ate. So pipila na kahigayon kaniadto pa nga uban sa kong ginikanan nga nagkauban sa negosyo. Salamat sa Ginoo antud karon pamilyang Sakay nag-uswag, no? Salamat sa iyong kinabuhi. Og nagtuo ko nga dili ni aksidente nga ni ami. Actually wala ni sa mong plano. So diya mi ilan ni kaila siguro mo diya ilan ni Brother Momoy nami fellowship diya nami kining house to house nga evangelism. Kay mi come up sa mga una nga maghimo mig mini crusade. Og muna nga mi approach mi diri ilan ni ate. Og salamat sa higayon nga gihatag kanamo. Mga higala makaigsunan, ang rason nga ni ami diri nagpabaga mi sa mong gagway aron nga manawagan kaninyong tanan nga dunay Dios nagmahal nato. Ni ami aron nga mupukaw nimo, mudasig nimo kay malay nato karong panahon na ikaw na discourage na baka, naguol na ka, naglibog na baka. Wala minasayod unsay imong kahimtang karon, nabukatan na ba ikaw? Wala na ba ikaw relasyon sa Dios? O basig wala na ba ikaw simba-simba, nalimot na ba ikaw sa Dios? Ayaw huna-huna ang reliyon karon. Huna-huna ang anay Dios nagmahal nimo. Ni ami ingon nga instrumento sa Dios aron nga mupuka ug mudasig kanimo nga karong panahon na nagkinahanglan tagtapang og grasya sa Dios. Amin ba mga kaigsunan? So nining nga oras tuguti mi dili naman kayo ni dugay nga mong pag mensahe karon tungod kay nagtuo ko nga kitang tanan usab dunay mga kalihukan sa tong panimalay or kaha basing niya muuli pa ka kay maniud to. Well, simple lang makaigsunan ang mensahe karon. Una, muhatag ko ninyo pipila ka bersikulo. Ang atong teksto karon mabasa nato sa libro sa Roma, kapitulo 6, bersikulo 23. Nag-ingon ang pulong sa Dios nga ang bayad sa sala maong kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Now, makaigsunan nasayod ko nga kitang tanan nasayod usab nga ang atong kinabuhi temporary ra gyud. Walay mayong laki nato nining kalibutan. Kitang tanan mga hanaw kandidato tas kamatayon. Ngano man tungod kay nasayod usab kita nga kita naay mga sala. Nasayod kita nga kita nakasala. Kitang tanan makasasala. Bisan pag ang imong ngalan perpekto pero ang imong apelyido masalaypon gihapon. Walay taong perpekto nining ibabaw sa yuta makaigsunan. Hinumdumi nga kitang tanan nang hinanglan tag manluluwas tungod kay kitang tanan nakasala man sa Dios. Roma 3:23 ang tanan nakasala og nahilayo kita sa Dios. Hinumdumi ni makaigsunan nga kanang sala nimo kining sala nato mao ni ang nakapalayo nato sa Dios. Na ang pangutana karon unsaon man nga kita mapasikuli sa Dios? Unsaon man nga kita mahibalik nato sa Dios? Na mao ni ang good news karon. Muna nga ni ami aron sa pagpahinumdom na usap kanimo nga dunay maayong balita. Dili lang kay balita sa TV Patrol, dili lang kay balita sa GMA. Kung maminaw kag balita karon sa mga TV o sa mga radyo, makalilisang og mangilad kayo mga balita makaigsunan. Kamatay dito, kamatay dire, rape dito, rape dire, gubat dito, gubat dini. Makalilisang nga balita makaigsunan. Walay maayong balita diya. Apan karon sultihan ko ikaw sa usa ka maayong balita makaigsunan. Ang maayong balita mao ni na si Jesucristo makaigsunan, human na siya mianis sa kalibutan, 2,000 tuig ng milabay. Now, si Kristo, maoy maayong balita natong tanan. Ngano man, kay si Kristo ang naglukat, ang nagbayad sa imong sala o sa akong sala. Makaigsunan, nasayod ba ikaw nga kanang sala nimo, kining sala nato, mao ni ang hinungdan nga mulaglag kanimo nga tuslinaw nga kalayo. Ang sala makaigsunan mo'y muhatod nato sa pagkalaglag. Apan sa grasya sa Dios makaigsunan nga si Jesucristo makaigsunan usa ka grasya sa Dios nga amahan. Kung na-memorize nimo ang John 3:16, Juan 3:16, nag-ingon ang Biblia nga gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan o tungod niya na gihatag ang iyang bugtong anak na si Jesus. Kinsa daw si Jesus? Ang bugtong anak sa amahan. Gihatag kanimo, gihatag kanatong tanan makaigsunan. Ingon nga bayad og lukat sa imong sala makaigsunan. Mao nay good news.
ang maayong balita makaigsunan nga dunay Kristo nga nagpakatao makaigsunan diri ibabaw sa yuta. Si Kristo makaigsunan nagsakripisyo. Si Kristo makaigsunan namatay. Si Kristo kilubong. O si Kristo makaigsunan wala nagpabiling patay dito sa lubnganan. Apan sa tulog adlaw, may matter pa sa Bible makaigsunan nga si Kristo nabanhaw o mikayag ngadto sa amahan makaigsunan o naglingkod sa tuong kamot sa amahan. Buhi sa Jesus sa walay katapusan. Amen. Mito bata nga buhi si Kristo. Na mao ni rason makaigsunan nga si Kristo namatay aron nga ikaw lukaton sa imong sala. Wala na ilaing paagi nga malukat atong sala makaigsunan. Tungod kay ang turong baka, ang karniro makaigsunan sumala sa balaod nga dunay paghalad aron nga dunay gitawag atonement of sin, pagpapa sa sala makaigsunan dili na paigo, dili na inap ang karniro turo ron baka. Bisan gali kita karon wala magalit tay baboy, wala galit tay baka, samot na dili na ta kahimo paghalad aron mapapas atong sala. Apan mauni ang dakong balita alang kanato makaigsunan, si Kristo mo'y nahimong substitute. Siya ang halad makaigsunan, siya ang kitawag og the Lamb of God, siya ang substitute ingon nga karnero turo or baka, gihalad siya sa makausa sa wala na'y katapusan. Humana makaigsunan, gipakamatyan ang atong sala, pinaagi sa lawas ni Kristo. Amen. Si Kristo ang nahimong halad sa imong sala. Try to imagine, kinsa man ka pakamatyan ni Kristo, kinsa man ta pakamatyan ni Kristo. Wala na lang paagi sa hingpit na paghalad, gawas lamang makaigsunan sa kinabuhi ni Kristo. Sa kaugalihong lawas ni Kristo makaigsunan, o mao ni ang nindot nga balita alang kanato makaigsunan, kay ang kamatayon ni Kristo, ang pagkabanaw ni Kristo mao kana nga gahom makaigsunan nga mousap sa dagan sa atong kinabuhi. Ang turong baka di kausap sa atong kinabuhi. Pag mamatay ang turong baka, wala na'y pagkabanaw. Tungod kay wala may kinabuhi, walay kahom ang maong mga mananap. Apan si Kristo makaigsunan, human siya namatay, matter pa sa Bible, napanaw siya o buhi sa walay katapusan. So karon unsa may atong gikinanglan? Dili di ay reliyon atong gikinanglan. Ang imong gikinanglan karon si Kristo Jesus ug wala nay lain. Si Kristo mismo makaigsunan nagpresentar sa siyang kaugalingon sa Juan 14 bersikulo 6. Mingon si Kristo, ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran, walay makaadto sa amahan sa langit, dawas lamang nga ni kanako. Wow. Pwede ba nato palakpakan si Kristo? Si Kristo may nagpaila na siya ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Higala makaigsunan, si Kristo ang atong gikinanglan karon. Si Kristo ang atong mananambal. Si Kristo ang atong provider. Siya ang atong magbalantay. Mato pa sa Matthew chapter 9 verse 36 to verse 37. Makaigsunan na si Kristo mibati siya og ang paghigugma nato sa mga taong nabugatan, mga taong dunay mga daghang suliran siyang kinabuhi. O bawat si Kristo makaigsunan nga kitang tanan managtakot diya kaniya, mudangop diya kaniya. Mato pa sa Bible makaigsunan sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa bersikulo 15 nga dili buot ang Dios nga dunay malaglag kanato. Wow. Unsa yun sa Bible? Nga dili buot ang Dios nga naay malaglag kanato, apan ang matag usa managtakot kayod sa paghinulsol. Amen. Now, baliko nako. Mato pa sa itong giskutan kaganina, nga kita na side nga kitang tanan nakasala. Na unsa may atong buhaton, ingon nga kita nakasala. Na mao ni ang pinaka-basic nga instruction sa Ginoo alang sa tao. Nga ang tao maghinulsol. Nasayod pa ikaigsoon, ang unang mensahe ni Kristo. Sa diya nga si Jesus nagsugod og ministeryo. Ang mensahe ni Jesus makaigsunan mao ni, mingon si Jesus, pag hinulsol kamo, kay ang gingharian sa Dios haduol na. Now, makaigsunan